Mga tips para di ka mautangan. Number 1, sulod ka og networking. Kaya nga naman, most sa mga tao, labi na sa Pilipinas, mulikay og mahadlok pag once ilang amigo kaila ma-invite or mustahon kung istoryahan na ang networking. Okay? Number 2, pangutang pod. Kung kinsa man tong manghiram si mo ha, panghiram pod para makabalo ka kung unsa lang reaksyon ug mulikay na pod sila sa imo. Number 3, i-message nimo katong mga babae na nakabalo nga nakay gusto sa ilaha. Ano man i-message para ma-discourage sila sa imuha ug at the same time mo iwas na sila sa imuha. So mo lang to guys, ang tulo ka tips. So safety na imong kwarta, di pa jud ka mautangan.